Morning day. Gahapon kita na kong itik nya, nagduda jud ko nga nagitlog na ba. Naglumlum na siya kay tagsa na siya mogawas. Nabugham ko kahoy gahapon. Ako si sunod-sunod. Ug asa gid siya naglumlum kay kabawon ko mobalik ra gid siya glumlum, ug asa siya naglumlum. Ug asa nagibutang niya yang itlog. Naduwa nasakpan ginago siya. Pero muna sa nakong panidog asa siya. Di ara mga kajuiboy eh. Di ara siya sa ilawom sa tangkal. Boy, ang itik naglumlum na ray. Akong daki-daki. Mao lang intaw ning usan habilin. Nya wa pa gini siya laki. Ang kauban na isuon niya namatay pa gyud. Ginisuot kisami. Ara mga kajuiboy eh. Taghanag itlog mga kajuiboy oh. Ako nya ni palitan og laki mga kajuiboy og naana ko extra nga kwarta. Para mapusa ang itlog. Hindi man na mapusa ko mga kajuiboy kay hindi na mapusa ang itlog kay wala man si milya kay wala man siya maupahig laki. Kasi manok lang kay maupa ni. Paupa mo lang si manok. Hindi man na mapusa. Sayang ang itlog og padugay lumlum. Ato lang ang kuhaon. Kay sayang man pod. Di man kajuiboy eh. Ibawaan ako kasa na ko nasa siya naglumlum. Kuhaan niya tanay ang itlog. Thank you mga kajuiboy. Good morning. God bless.